This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Kini nga santos nga misa ihaladta for the intentions of all those who are commemorating their birthdays or anniversaries today, and for all those who are virtually participating in this telecast and stream celebration, for the needs of all those who tirelessly support the apostolate of CCTN through prayer intentions, love offerings, sponsorships, and reassuring goodwill. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ikalima nga Domingo sulod sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa. Bye.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Ukadait sa iyang mga tao, Ginoong Diyos, langit lumari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagapasalamat, nagadali kami kanimo, Ginoong Jesus, muktong anak sa mahal. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Kung Jesus, Cordero sa Diyos, ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tuong sa Diyos Amahan. Ikaw lamang ang Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagasalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon
ni Propeta Isayas. Ang Ginoo mingon, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom? Ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan, ug nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan. Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon. Ug mamaayo kamo pagdali, magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, padalitdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Ang Ginoo nagabanag-banag, latas sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Mahigugmaon siya, ug maluluyon, ug matarong. Maayo siya alang sa tawo nga maluluyon, ug manggihatagon. Sa tawo nga nagadumala, sa iyang patigayon uban sa katarong. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Dili gayud siya mabalhin, ang matarong mahinumduman kanunay, hangtod sa kahangturan. Dili siya mahadlok sa daotang mga taho. Maliko ng iyang kasing-kasing, kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok. Kusog siyang muhatag sa mga kabus. Ang iyang kaliwat mulungtad hangtod sa kahangturan.
Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, sa akong pag-anha, aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og lawom nga mga pulong ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, ikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesus Kristo. Labi na gayud ang iyang kamatayon sa cross. Busa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ug ang akong pagpanudlo ug pagwali, wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu Santo. Busa ang inyong pagtuo, wala magbarog diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus Master, you are the way. Jesus Master, you are the truth. Jesus Master, you are the light. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kamo ang asin sa katawhan. Kunang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala nay kapuslanan, ug angay na lamang isalibay ug tunob-tunuban sa mga tawo. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayud sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Diha sa among klase sa liturgical presidency, ang among profesor mi pahimangno namo nga ang Santos nga Misa is full and active participation. Dili lang sa pari, kundili sa tanan nga manimbahay. Ang Santos nga Misa is full and active participation nga kalihukan. Ato ng testingan karon, kamong naadad diya sa inyong mga panimalay, sway lang pod, ha? Participate pod mo. Ang una ninyong itubag, asin. Ikaduha ninyong tubag, kahayag. Ikatulo ninyong tubag, asin o kahayag. Akong githatagdaan ang mga tubag, bahalag wala pa'y pangutana. Dili man ni testing sa inyong ka-bright ba? Mga bright maning manimbahay dinhi. Ang atong gitesting ani ang inyong obedience. Unsa toy unang tubagon? Ang unang tubag, asin.
Ikaduhang tubag, kahayag. Ikatulo, asin o kahayag. Kamu nga hilig mangluto o gusto gyud og lami nga pagkaon aron mabusog, na kinahanglan gyud ta og very good. Kita nga padayon nga nagalakaw, nagapanaw, journeying aning atong kalibutan or asa man gani ta mulakaw ron, nagkinahanglan or gamit kaayo ang og si Kristo sa ebanghelyo karon naghulag ni gamit og duha ka mga hulagway, mao kini ang very good, children. Participative ka mo. Di lang mo participative, buhi di ay mo. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Asin, salt, ug sa inyo na tingaling nabasahan ug sa inyong mahinumduman, gamit kaayo siya. Kay usa sa mga or duha sa mga characteristics sa asin mao ang to preserve og ang paghatag og flavor. Pag-preserve og paghatag og flavor. Nindot nga characteristic sa asin nganong gamit kaayo. Ug miingon si Jesus, kamo ang asin sa katawhan. Wala siya moingon nga become a salt. Wala. Niingon gid siya, you are the salt. Lahi ang emphasis nga you become a salt, ug lahi ang direkta kang ingnon, you are the salt. Kay numdum ko sa akong pag-assign sa seminaryo, wa man ko ingna nga okay ra nimo, andam ra ka mahimong pari diha ma-assign sa seminaryo. Wa man ko ingon ana oy, kay puy kung giin ana pa lang, balibad ko oy. Pero giingnan man ko sa among Vicar General, andam-andam, ibutang ka sa seminaryo. Wala ko kasagang. Test of obedience. Mausad ang gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo karon. You are the salt. Kamo ang asin sa katawhan. Ug ang pagkaasin, andam sa pag-preserve, ug sa paghatag, ug lami, lasa sa kinabuhi. Mga igsuon, alang sa akong unang punto sa atong pagkaasin, hinaot andam nato ipabilin, lack of Cebuano words na ang pag-preserve ba ako kakita dayon, pero kanang pagpabilin sa unsay matuod ug maayo diha nato, o ang paghatag og kalami or panglasa or flavor is to be able to encourage. Kini lang duha. Pagpabilin sa kaayo ug unsay maayo diha nato, ug ang pagdasig sa matag usa. Ang pagkaasin kaniunta ang atong huptan nga maantigo ta mo preserve what is good and to nurture nga ang kalami diha sa uban atong ipakita pinaagi sa pagdinasigay, dili sa pagdinautay. Ang matuod nga asin andam sa pag-preserve sa unsay maayo. Para unsay labas ba? Aron mudugay ba? Nindot gid kay siya. Ipabilin ang unsay maayo. Tangtanga ang unsay dili maayo. Kaysa sinugdan sa kalibutan, sa paghimo sa Dios nato, gihimo ta niyang maayo. Asa na na ron diha? Asa na na ang kamaayo sa tao? Dili pag maumao, kamaayo gyud. Unsa gyud tinuod nga pagbuhat sa Dios nato. Gibuhat ta niyang maayo, dili maot. O ginaot andam sa ta sa pagdasig sa uban. Nagkinahanglan gyud og asin ang kalibutan, kay nanay mga kadaghanan, doon nanay mangluod, wala na kauyon sa dagan sa palibot. Apan bisan pa man ni ana, makakita tatag mga magdadasig. Andam mo dasig to think and to choose good vibes, no?
Madi mawa na ba nga panglantaw ug kahimtang mudasig ta sa uban. Ayo na pa mo. Ikaduhang punto, kahayag. Nining puntuha mga igsuon sa selebrasyon tingali sa Pasko, kahinumdum taon sa kamahinungdanon, ang kahayag ni Kristo. Si Kristo ang nagdala sa maong kahayag. Pero karon nga ebanghelyo, giingnan niya yung mga tinun-an ug kita karon. Kamo ang kahayag sa katawhan. This time, wala na gi-claim ni Jesus nga naaran niya ang kahayag. Midirikta na pud siyag sulti nato, kamo ang kahayag sa katawhan. Mga igsuon, importante man gyud ang kahayag ba? Importante kaayo. Dayon sa iyang kaimportante, kumawa na ni, murag dili ta mahimutang atong mood. Murag bitaw lain jud kaayo kun wa tay kahayag, no? Dili klaro ang siga, magbagulbol ta unsa naman ning suga, oy, nagkapyuk-pyuk naman ilisa na tadi, no? Nya kana bitong magkalitan lang kag burnout nya, moingon imo ding i-blame ang electrical company na unsa man ning di man magpahibaw, ay na unsa man ato. Oh, dadatag mga dabot og kasapot, musurog na basta dili way hayag, no? Mga igsuon, mao pud baya ni sa atong panaw sa kinabuhi. Kinahanglan matag kahayag, dako kay gamit ang maong kahayag. Nya diha sa pagkakahayag, kung kita kahayag sa katawhan, nindot ni nga pahimangno alang sa tanan. Magdaggot kitag suga, di gyud nato taguan. Ang kahayag sa Dios ato gyud ipadanag. Therefore, the invitation is mga kaayuhan nga gihatag sa Dios dinhi nato, di lang na siya diha taguan nato. Kay balusad ta mo paambit ngadto sa uban. Kamauta mo paambit ini. Naabitay termino, ug mao ni ako ikaduhang punto. Dili ta manghilabot, manginlabot gyud ta. Isip kahayag tas katawhan, manginlabot kung naunsa ang kahimtang sa atong silingan, paryente, pamilya, andam ta sa pagtabang. Dili ta magpakabuta-bungo lamang sa panginahanglan. Manginlabot lagi, dili manghilabot. Sometimes, usahay pod, dili kapugngan, maguna ang interpretasyon. Ay, moingo, kuan niya ta ani, inyo na sa ta, maguna day ng bad interpretation, which is supposedly, nindot ba yung tag katuyuan? Manginlabot. Sometimes mapugnan ni, kay daghan dayong mubash, daghan kay mo misinterpret sa atong maayong binuhatan. Igo raman ta manginlabot. Pero bisan pa man ni ana, pabilin ug ipabilin ang maong kahayag. Nga andam ta mo pag magpakabana sa unsay ikaayo sa katilingban ug sa atong isig katawo. Kay moingon sila, sahira kung kita say matungan. Mao na mga igsuon, hagit baya gyud ang mga imahin nga gitudlo ni Jesus kanato karon, ilabi na ang pagkahimong kahayag sa katawhan. Kay padayon man ta sa panaw, nya di unta ta mapugngan sa mga misunderstandings, misinterpretations, mga bashers diha. Andam gihapon ta manginlabot, wa man ta manghilabot, manginlabot ug nagpakabana kita. Kay niingon si Kristo nato, kahayag ta sa katawhan. Nya, tugtan din natong paungon lang ta sa mga bati mo istorya, sa mga sigi o tamay nato, sigdaot nato. Sila na lang di mo paong anang kahayag. Dili nagikan sa lighter,
gikan na ni Kristo nga mandato, kamo ang kahayag sa katawhan. Ayaw tuguti nga ang matarong, matuod, unsay kalipay, unsay sakto, paungon lang sa mga tao nga kusog muguba, no? Sa mga iya sa yawa, iya sa kadiliman. Ayaw tuguti na, kahayag ta sa katawhan. Isip panapos, nindot baya ang first reading? Mauni magparanako mag-connect sa asin ug kahayag. Kana bitong 7 corporal works of mercy, kung ato ning buhaton, kung ato ning mabansay, ma-practice every now and then when the opportunity is there, nanatay ko digo, unsa dining pagkaasin ug kahayag, the 7 corporal works of mercy. Ato nang paningkamutan. Conclusion na. Balik ta sa unsa to first nga answer, ikaduha nga answer ug third answer. Ato to gamito na. Okay ra ninyo? Nagmata pa mo. Sige. Musugot tag sadi para ta mabuhi kinahanglan ta mukaon. Nya ang pagkaon nga atong kanon nindot unta nga naay ug busa ang asin. Ato gyunang ikip magpabilin, ibilin nato ang atong pagkamaayo ug andam tamudasig sa matag usa. Ikaduha, diha sa biyahe nato asa tapadong, nindot gyud ang karsada nga well lighted, kay importante gid ay ang kahayag. Busa ang pagkakahayag, wa ta manghilabot, andam ta manginlabot, kay kahayag man kahata. Ug katapusan, ang imahin ni Jesus nga gigamit, mga imahin nga gigamit ni Jesus karon nga mao ang ato untang mapuy-an diha sa atong pagpili, pagbuhat, maski lang sa 7 corporal works of mercy good, pwede pod pakapinan. Ipadayag ta ang atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Mutuaw kita ngadto sa atong langitnon nga amahan diha sa atong pag-ingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sa iyang pagmantala alang sa hustisya, ang simbahan magdala sa kahayag sa pagtuo, ngadto kanila nga nangita sa kamatuoran, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, Pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran nga dawat ag pagsalig sa isig kanasod, mahusay sa mga paaging malinawon,
Magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa atong manggihatagong pagpaambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan, masulbad ang kawadon ug ang inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang nanag-antos mahupay tungod sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay magantihan na tungod sa ilang maayong mga binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Hilom ta sa makadiyot. Atong ihalad ang atong mga personal nga mga katuyuan nga ato karong gidaladala diha sa atong kasing-kasing ug unahuna. Diyos among amahan, ang imong gugma milabaw sa tanan nga among gilauman ug gipanghandoy. Pasayloa among mga kasaypanan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw, dad-a kami subay sa dalan sa kaluwasan. Ug patalinghugi ang mga pag-ampo nga among gipangayo karon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron kining ako og inyo nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tawo, sumala sa imong larawan, o gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga buhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel, sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos, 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 Ginong Diyos sa kagauman, puno langit ug yuta, sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, siya mo balik ngani, siya mo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magambo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang maong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. 'Di
Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Shalom. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala. Kaluy-in, kaluy-in, kaluy-in kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala. Kaluy-in, kaluy-in, kaluy-in kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala. Hatagi kami sa Diyos o sa kaligtasan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga mahalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyan. Si Kristo ang katotohanan. Bumayo ka, ipamalikap na sa Kanya ang kaligtasan. Ang pag
magampo kita. O Diyos, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo. Magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Palihog pagduko sa inyong mga ulo alang sa panalangin sa Dios. Ginoo, nagaampo kami alang sa imong katawhan ug nagatuo kanimo. Maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma ug makigambit sila niini sa uban ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron sa pag-alagad ug paghigugma sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ikaw kitang tanan managsuon, sakop sa dakong pamilya sa Dios. Ipilit ipangga, itigom kita sa gugma, itudluan kita pagtawag sa Dios nga atong Amahan. Isang yawta sa kalibutan, isang yawta ang kamatuoran, isang yawta ang iyang kaayo, isang yawta ang iyang gahom, isang yawta nga malipayon, isang yawta ang iyang paglaom, isang yawta nga ang Diyos uban ka nato sa adlaw nga tanan. Isang yawta sa kalibutan, isang yawta sa matuturan, isang yawta ang iyang kaayo, isang yawta ang iyang gahom, isang yawta na malipayon, isang yawta ang iyang paglaom, isang yawta nga ang Diyos uban ka nato sa adlaw nga tanan. Isang yawta nga ang Diyos uban ka nato sa adlaw nga tanan. Isang yawta. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.